RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Jaime, ginaingon, kusog mang judge sa uban. Pero sa ilang kaugalingon, wa maka-judge. Nagpatuo nga mga perpekto. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Jaime, pagmata. Jaime! Anong sagkarasin eh? Maglaba ko. Panglaba lang di agad. Bukha ng imong mata. Duka bagayoy. Bukha na. Kay kung dili tos lukon ko nas kutsilyo. O, di ba? Libunot ang imong mata. Kita kay ning tibak nga gipatong na kus flamenco. Kang kinsa ni, ha? Tubag! Imoy! Wa ko'y tibak do, ha? Kasi tag-iya ining tibak, tubag ako! Dabuang ng anak. Namakak sa ni mo rasin eh. Ako, 78 anyos na magtibak. Wa manggani ko mamantay. Kakong ka ng imong anak, ma Francine. Pamangkamaana da ng Jaime. Pastilan, kapila na nako, balik-balik ka, nga biyain na siya, kahimabay ng anak ka. Ma Francine. Wa magid kami biya, aw sa ato pa, mo agwanta kas iyang pagkahimabay. Aw, agwanta, uy. Ato ng kuras. Asa man si imong kabit ngay mundo awon ron? Kabit boy? Kay nga nawa kay kabit? Daghan magay na sila. Uy, rasini. Ayaw patagagngal-ngal yung babaw eh. Pataka gud. Hoy, pagbilig kwarta. Pila man? 5,000. Naku Aw ay paglakaw. Sus! Soy sauce o tomato sauce. Naara man di na, susus pa ka. Hutdan mang pagkuni mo eh. Puslan mang namabay ka, sila'y pagastuha. Hello mo eh!
Jaime? Di pangayo ang tanan ni Rashini. Kung di ko muhatag, di po ko makatunga din eh. Grabe ha. Unsa may buti pasabot ni mo, anak? Ikaw lang sa bayad sa motel, be. Unsa? Lipay, yung kagmayo na ako. Di ba? Kikapoy na sak maayong akong bana. Kinsa kang babayhana ang nagpakapoy ini niya? Nagnganga maning kanahang dako? Unsa na? Unsa nang nisiguro sa bulsa sa iyang karsunis? Ampo ang dako! Nagdana sa ebidensya sa iyang pagpakasa! Panty na sad! Gutom na kayo. Kunya, huwag ka magluto. Wa! Hain na yung 5K nga maghatag ni mo. Wa na! Nahurot na? Hurot na! Pilagoy pagastuan ng 5,000, uy. Unsa man day akong kanunin ni Ron, nga gutom naman kay ko. Nailinatan sa kaha. Kan-ana. Naglinataan day ka? Okay kayo. Higupa ng sabaw ha. Kay gihabuan ra ba ka? Bayarin mo, Rasen. Uy. Unsa gud ni? May daan na Rasen eh. Linat-ana nga mga pante. Rasini. Sugling, kadagan ko na ang gipanghayahay ni mong mga panty. Imo ng tanan? Dili na ako, Ruben. Kang kinsa man day na. Sa mga kabit ni Jaime. Imong gikulikta? Si Jaime, oy. Kada human niya gamit sa iyang mga kabit, iyang dadon ang mga panty sa bay. Uy, hala koleksyon ha? Unsa day? Atin pa. Kanang ba? Kanang lace nga tibak kaila ko na. Ha? Kang Marcia man na. Unsa? Ako'y nagpalita na. Akong ginigalo niya sa iyang birthday. Unsa? Sultihi ko, Marcia. Usa ka ba sa kabit ni Jaime? Unsay? Ayaw pa magkak! Sultihi ko! Baoy? Si kapit ka taon? Kisa may nagpataka og sulti ni mo, anak ba? Tungod ini. Diina ni mong akong tibak? Diin. Dito sa hayayan nilang Rasini, oy. Mga koleksyon ko na kini. Kasi magkabit siyang bana nga si Jaime. Unsa? Nabuang man ka, uy. Mapatyan man tayo ng Ruben sa mong gibuhat, ay mi. Haskang amawa sa ding Rashini, Marcia. Tanang panty, iyang gipabukalan, niya may iyang gipasuwa na ko. Unsa? Ang gawa kita sa kong asawa eh. Unya, nakitaan mas kumpana ang akong tibak nga lace nga gihayhay nga Rashini, be. Gikuha mas kumpana. Unsa? Kung mga tanan ni Mr. Ben, buhata ang tanang pagpamakak, ha? Ayaw git pag-angkon nga naka-jar-jar tang duha. Uy, si Ruben ka nang naas gawas ta. Burag, doon na may giatngan. Ako ka? Di ko mo gawas. Basig ako'y giatngan niya.
Oh, di pa man lagi ka, Jaime. Ingon to kay mulakaw na ka. Gilaay ko eh. Ha? Gilaay ka? O nahadlo ka? Wa pa matawag akong gikadlukan na sini. Kaha? We. Kung mo na, gawas na. Gilaay lagi ko. Nahadlo ka nga naa sa gawa si Ruben? Oh, unsa? Hadlok ang Ruben sa. Hadlok man di ay ka, nga nung gijirjir man ni mo miyang asawa. Pagilo, di ara sini. Unsaon man ako pagsibatin nga naman si Ruben mag-atang sa gawas. Si Jaime, nakalakaw na rabasab. Akong tawagan, be. Hello? Marcia? Ang number ni Ruben akong natawagan. Patay! Milagro nga ko'y giromansa. Dili ni milagro. Asa ko gusto ka? Wa man kakalakaw mo ako imong giromansa, Roy. Sige na lang. Gimingaw naman sa ko ini. Mayong daghapon kang muruman sa sini. Maayo bitaw. Pero wa man kay katagbawan maong ngita kaglaing lami. Di man ka nakaton ini, ha? Limo ko. Kanara sini. Tawag ka maayo aron di na ka mangita ini sa lain. Ay, Ano din nagdali kag ilis? muli na ko. Oh, dawata ni. Bayad na sa imong paglipay nako. Oh. Adto nako. Oh, Uy, time pa sa... uy. Nakalimutan kinsa ko? Resini? Ikaw ni akong gikatupad? Ako! Oh! Ay! Samaw ka? Asawa ko ni mo, tuluran ko ni mo bayad! Animal ka! Ay! Natamparosan ko kusog, kay nalimungawan man ko sa akong pagkatug. Nagtuo ko, nga si Racine, mao ang akong kabit. Huwag itong magkasama ang kaagi ni Jaime. Dito ni atong tulumanon. What's the style? Naalimungawan style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Danisus Cabrera dalit sa RMN Tama.